So ingani magbuak og kakao. Uy na. Dito na ba dito? Tagkanto diha. What's up guys? This is D James and back with another video. So jare ko bukid no. So mamutong meron. Tapos magdungag og saging og gusto mo ta? Magmaha si Princess. Magmaha, sure gazud. Ano all? So, kita na sa inyo. No? Wow! Gawin lahat ko. Literal gini siya nga. Ingani magbuak og kakao. Uy na. Dito na ba dito? Tagkanto diha. Ini kay murag pare. Oh, di ba kay Sara? Wow! Dare raw. Kuan ni Chelsea no kanang sa DA. Kini nga kuan daily. Kaya ang sabihin para dito ka mamuna. Di ba makaon sa hilaw? Makaon ang liso? Di mo ka naghinog. Sige na, pwede ang dito. Tanong kahit nyo. Pait man. Dahil yun ang nasa bukid no kay grabe ka sexy. Wave po lang. Pero di ba makaon ang liso to? Pait naman. Mula guys niya. Puno na ba yung garden among lote dito? Butterfree. Wow! Lami gini yung botong kay lahi ra gid ang nagbatak. Asa mo ay ding pinakagwapa ang nagbatak. Mystery ang mag-serve na ho. Unsa day? SSG President. Lahi ra gyud. Hindi ka mapasok sa kusugod na. Nilaban. Alam mo ang isti. Unsa pa kang untok? Ana. Kuan? Tanang punto. Ang punto untok. Sabi sa sabaw ni James. Sabi ko ano O, di na butang. So sa mga taga kuan nga mga subscriber taga Manila, nasuya na lang mo no. Kaya wala gini syudad. No, pero gwahi. No, wa sa unod sa buro man. Kuan ko doon mo palit na kag Murag nainitan naman to. dili na isagol nga magic sugar. Di ara kang Mao? tumugin kailan do. Lichi. Mo bitaw na ara ka tama iskado di. Magic sugar na. Istisab. Mama ira ito lang. Tigbasan mo di ba niya? Tigbasan pa. Manigbasay no. Nila lagi ng mystery si promote Camp Eduard. Mga gwapas kampo eh. So advice na ano, pag gusto mo mutong direrang area. Oy! Eh gwapa ang mag-serve, gwapa ang magbatak. Come here. Dali, Mai! Kagaya ng buntis na bag na. Ang hinungdan makuha ng buntis. Kuan ba na lucky Camp Eduard. Di rin ang buro ba na yung buntis. Wow! Oh, sandalo to. Ayan ba na? Dali. Yang kuha pili dito. Kon mo ni yung pagmungkon. Ano? Ay paghuwat kay makuan pa butong. Ano iba? Ito pwede mo itong i-diretso si? Di naman mo doon mo. Kung ano yung magamit sa babaw. Ano mo kwenta doon ako gingin mo kung Oh, sa BRMT. okay. Bukid tapos magpintado. Kuan man na. Gusto maglapas na. Bahala ako dili. Uy, ang taga-bukid ko tapos magpintado. Hindi ko mo nga.
ha? Ngayon, gino. Madaot gini akong vlog na dali mo kuan bilin. Oo, uncle, papa, liwat. Uy, Jesus. Kurinti dir. Mo na yung babae nga nagkag-uyab. Piling gwapa litsi. Asa kami butangan eh? Pero dyan na nagdugmang ilaray. Hoy! Lampunas! Sangor dyan na. Lahat na ganyan map type kay mga businessman, mga engineering. Hoy! So ready na nga mong ano, Buto. lamaw. Yes. Masuya kas kalami. Sa masuya lang. 5 lang, 5. Singkong 5 ra. tacos. Tag 5 ra, tag 5 ra. Ma, brown sugar dahil ma. Tag 5 ra. Oo, kay tabang ra dahil. Tadaan! Naho. Uy, ang pun sa angking. Silihan, silihan na silid. Di ako huli. Sis! Pag dahil nagbaso diri kay kung ano gaso ng baso sila ma'am. May, dali na may. Kami nung nalagay sa baba. Ama. Ano ba ang suligaw mo ka? Ano ka suligaw? Wala na. Tama na ko kami lipa.